Mayong adlaw nga Sabado, mga higala, aniya na sab mga tong bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Piso Coin Caravan sa Bangko Sentral ng Pilipinas natagamtaman sa mga sikihudnon. We can only spot na kanang kwartaw is genuine kung limpyo ang magtuyok sa circulation. Giabot sa programang Piso Coin Caravan sa Bangko Sentral ng Pilipinas kon BSP ang probinsya sa Siquijor. Daghan kay sensilyo ang ihimo sa Bangko Sentral. Okay? Ang problema, wala mini ituyok. Ngano wala pa rin ituyok? Okay, naaraman sa pagbalay. Ug wala gayud si piyata sa mga sikihudnon ang awhag sa BSP sa publiko nga motambong sa ilang Piso Caravan didto sa Siquijor Capital Square alang sa pagpangili sa mga sinsilyo ug mga dunot nga mga salapi ug mga itom-itom ug taya na sinsilyo ngadto sa bagong kwarta o salapi gikan sa BSP. Daghan na kayo hindi pamalitan kung demonetize na. We'd like to avoid that by having our presence here more often and exchange unfair coins and notes to new notes and coins. Naka-open usab ang publiko og digital wallet sa Palawan Pay ug GCash, mga financial service providers nga nisalmot sa programa. Matamis nga pahiyom ang naangkon sa mga nitungha sa programa sa dihang nailisan og bagong kwarta ang ilang mga tinaguan sa kaban ug alkansya. Ang pag-produce ating kwarta, pag-imprinta, naan na siya gasto. Instead nga magamit pa nato, hindi na natin sa pag-imprinta. So manang atong ampinan ang atong kwarta. Daghang salamat Bangko Sentral ng Pilipinas. Alang sa Maayong Balita sa Siquijor, ako si Kimberly Rubio. 20 ka agricultural extension workers nakapahimo sa training nga gipahigayon sa Agricultural Training Institute Central Visayas. Ang Agricultural Training Institute Regional Training Center 7 may pahigayon og training nga dunay temang Think Before You Click training on infographics. Kung diin anaa sa 20 ka mga agricultural extension workers sa Central Visayas ang misalmot og nakapahimo sa maong aktibidad. Kini nagtumong sa pag-ugmad sa development-oriented perspectives ug functional capabilities sa mga agricultural extension workers alang sa sustainable agricultural development. Naglangkob usab kini sa lain-laing mga topic sama sa layouting, basic principles of design, basic sa Photoshop o paggamit sa online tool para sa IEC development. Ang naisgotang training gipanguluhan sa mga eksperto gikan sa ATI Regional Training Center 7 nga mao'y nagsilbing resource persons atol sa tulo ka adlaw nga pagbansay-bansay. Sa kinatibuk-an ang training wala lamang nagtudlo sa mga partisipante og technical skills apan nakapalambo usab kini sa ilang abilidad sa pagpaambit og mga impormasyon ngadto sa ilang target audience. Matud sa mga participants, ang knowledge ug skills nga ilang naangkon dakong tabang sa ilang pagpasiugda sa malahutayong kalambuan sa agrikultura sa ilang tagsa-tagsa kadapit. Ug aniya usab ang Maayong Balita sa Bohol. Problema ba po ninyo ang mga hayop nga naglatigaw sa karsada nga mo'y kinaingnan sa disgrasya? Kanang manghulga tas gobyerno nga kung nahipuson ang iro, animal cruelty kuno. Apan kung pangayuan o pagpatambal sa nakompormiso, ang limod in taon, patay gid kaayo. Sa pagpaak nga nagkadaghang kaso og sa disgrasya sa kadalanan tungod sa iro. Ang ngayon na gid bitaw nga tingali nga moentra ang gobyerno. Dinhi sa Tagbilaran, digitalization sa ilang dog registry ang ilang nahuna-hunaan. Ug kay ang pagbutang og dog tag wala man magsilwi, ni ay solusyon. Ang paglubong sa microchip sa lawas sa iro nga libre. Kung sa ubang lugar 800 ngadto sa 1,000 ang magasto kung magpabutang sa microchip sa iro, giabaga kining tanan sa Tagbilaran aron lamang ang mga iro marehistro ng tanan. Sulod sa gilubong nga microchip ang digital data sa iro aron dili na kinahanglan pang sa vaccine data o record sa iro, dili na maghago pagtago. Gamit ang scanner nga ipaduol sa iro, makita dito ang registration number ug ang mga importanteng kasayuran sa iro. Lakip na ang iyang narehistro nga amo. Niini sayo na nga ilhon ang iro, masubay ang iyang bakuna kung duna pa ba o aron ang rabies mapugna na. Ug ang mga wala may rehistro nga iro, mahipos na. Kung maatiman ang mga iro nga layaw, muminos hangtod masulbad ang irong latagaw ug makuhaan ang jutay and disgrasya sa kadalanan dala sa walay pagpakabana sa mga amo sa ilang mga iro. Gikan diri sa City Hall sa Tagbilaran alang sa Maayong Balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Og di usab magpauwahi ang Negros Oriental alang sa ilang Maayong Balita.
Mas gipahingusgan sa DILG ang kampanya batok sa ilegal na drogas pinaagi sa pagpahigayon og bida fun run sa dakbayan sa Dumaguete kaniadtong ika-20 sa Mayo. Ang gipasabot sa bida kay buhay ingatan, drogay ayawan. Tumong og tuyo ni ini na mapamabaan ang demand sa paggamit og ilegal na drogas ug iingganyo ang publiko labi na ang mga kabatan-unan na moapil sa sports. Ubay-ubay na mga run enthusiast, mga opisyal o kawani sa pipila kabuhatan sa gobyerno ang niapil sa bida fun run. Niapil sab ang mga kaniadtong persons who use drugs na nahimo ng anti-illegal drug advocates. Our campaign against drug starts with the family. Kaya dito man ta mag-nurture. If imuhang tagaan og culture ang pamilya nga mosugod og droga, mo nay makadala sa atong mga kabaton-unan to use it. So atong gikamping nga dili ta mogamit og droga. Gawa sa paglikay sa paggamit sa ginadiling drogas, gipalapdag sab sa maong kalihukan ng importansya sa maayong panglawas. Aduna sab na dawat ng mga premyo na medalya o kwarta ang mga nakadaog sa maong fun run. Gikan sa Dumaguete City, kini si Roy Lomotan sa PIA Negor alang sa MBCV. Ug mao kato ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang mosunod. Ako si Rob Cabardo o mag-uban na pud ta sunod semana.